gamay ra sa kong testingan sad para tong tanawon ba. Oh. Kani day dili crispy ni. Kani. Gamay ra crispy ni kani. Oo. So kay naana kani kay mao po sa inyo ha. Si daddy nimo Dili. Si daddy nimo galuto na. Pareha ni sa inyo ha, luto. Gawi ay cook din ba? Oh, gawi ba? Lahi po. Ano na kung gamitin is